11 self-service kiosk sa Land Transportation Office dinhi sa Region 7 alang sa renewal sa motor vehicle ana-ana sa ilang buhatan sa Dakbayan sa Mandawi. Mula na lang og 3 hangtod sa 5 minutos ang transaksyon pinaagi sa LTO kiosk. Si Chona Carion sa report. Tumong sa pagbukas sa LTO kiosk, mao ang pagpaluag sa mga transaksyon sa Land Transportation Office 7. Subay niini, gilusad ang LTO kiosk nga usa ka self-service kiosk alang sa renewal sa registration sa mga sakyanan sa LTO Mandawi City kag dinihang buntag. Mas paspas kini kay mulanat lang og pipila ka minutos ang paghikay sa rehistro kon kumpleto sa mga rekisito. Ang himuon ng sa mupa-renew sa rehistro mao ang pagbutang sa MV file number, plate number, engine number ug chassis number. Aduna hinuoy gidestino nga kawani aron moabag sa nabag-uhan sa maong sistema. Gawas niini, makita usab sa maong kiosk ang nagkalain-laing serbisyo nga gitanyag sa LTO ug sa ubang public advisories nga maglakip na sa mga bayranan. Matod ni LTO 7 Regional Director Victor Kaindik nga una pa kining hugna nga ilang gilusad. Gikatakda nga punan paglaing kiosk diri sa Region 7. This ensures that there's better transparency in the processes that we do. It also empowers people to take control of their registration process. So kanang mga issues related to the process, the slow processing of registrations, we're hoping that this innovation will allow us to address those. Gikahimuot kini sa pipila ka mga motorista nga dili na sila muhuat og pipila ka oras og linya. Advantage ba na for you? Advantage siguro pero murag dili pa mi kay bawo siguro mo gamit na pa ko kasuway sad. Chona Carion, Balitang Bisdak.